Nagkahanap ang pahiyom sa kahaponon. Mius-us na ang tabil sa limpahong langit. Ug sa di madugay, muhabol na ang kilom-kilom. Lunod sa mga gutlo, mutaob na ang tumang kangitni. Sakay sa mga pako sa huyuhoy, ipaluan kong paghandom. Laylayon kong sa luma aron pukaon ang kagahapon. Samtang mangagay kining mga luha, banhawon kong paglaom. Kang imong pagtaliwan, dili ug dili dumalayon. Hay man di ay si Mama, Papa. Nganong hangtod karon, wa pa makit sila magpauli. Nag-away ka di ay mo, Pa. Ayaw paghilak akong binangga. Ayaw akong pangutanaw sama ni Ana. Kay kanang imong mga sukna, magdugang lang og samad sa akong balahian. Ayaw ka balaka. Kaysa di madugay, mupaulit ang imong mama. Kung nasayod ka pa unta, Ana, sa matuod nga sugilanon, nang imong inahan mitaliwa na sa dayo. Kahaning higayo na hikatunan mula untang paghikalimot kaniya. Apan di mahimong na masilsil sa dabungbong kaisipan ang masakit na kamatur. Oh, Ana. Nganong naghilak ka man, Pa? Wa ako maghilak, Ana. Kung sabay angay kong hilakan. Nganong wa man ka mutupag sa akong pangutana? Wa kini kaso, Ana. Mga luha kini sa kalipay. Sige, katulog na. Hinanok og pagdamko. Ug sugata si Mama nimo diha sa sayong kabuntagon. Oh, Papa. Good night, Papa. Oh, katulog ug hinanok ug pagdamko pinangga. Katulog aron dili ka makadungog sa akong mga pagpakhop. Uban sa akong mga luha, awitan ko ikaw, Ana. Laylayon ko ang saluma nga nahimong tuburan sa imong kinabuhi. Aliga, gipiko ko ning mga tuhod aron mangilaba. Nga kung mahimo pagkita kanako pinili bisan na lang sa damgo. Ania ako ang atong buga sa langit ng aliya. Bisan sa taklit pagkita kanako. Pagkita kanako akong pinangga. Balik kanako bisan sa damgo. Bisan sa damgo. This song was brought to you by Kintronics Music Library. Minahal kong gugma. Gumikan sa dili maantos nga mga kamino. Gitagi kining balak, tinukmod sa kahidlaw. Din kahilad man mga paghandom way pagkaugdaw, ang imong larawan mo'y iwag sa akong pagtuhilaw. Ania ako karon ning paraisong giliminan sa kangitni. Sa akong pag-usara nagpasunding panagbuhay sa kasakit. Mga dagom sa mga pagduha-duha ning kalag mahulgaon. Kahapot pagngon ang lampara sa akong paglaom. Way butang ikatandi. Kay andam kong ibugti kanimo kining kinabuhi.
Nasayod ang langit, ikaw lamang ang bugtong kong gimithi. Gihimong lamdaman sa malaay kong pagpakabuhi. Ikaw ang tanan, alang kanako, o akong pinangga. Mahimong way biliking kinabuhi kung ikaw mahanaw. Diha kanimo gibubo ko ang tanang mga pagpangga. Gihalad kanimo asiro sa pagbating way pagkatunaw. Ikaw ang hara nga gipangandoy ko sa kanunay. Ikaw ang Diyos ang manulunda sa akong langit. Ang imong katahong ug kabuutan wagas ug tiunay. Tambal sa kamingaw, maghuhumpay sa akong kasakit. Kanimo akong minahal. Tangkod karon nga usa ka buwan sukad sa akong paggikan diha sa ato. Oh, usa ka buwan. Apanaalang kanako, ingon sa dugay na kaayo nga wa ko masundo ang panagway sa babae nga nahimong lamdaman sa akong mga singkamot sa kinabuhi. Matag gabi sa dili pa ko matug, ako unang tugtugon sa piano ang atong awit. It hurts to say goodbye forever. Ambutog nga no. Magtugtog na gani ako sa atong theme song. Mag-iyahay na yung pagpamangon sa akong panumduman ang mga daghanang yugto sa atong kinabuhi. Diin ikaw ug ako o yung mga buhing saksi sa mga matambis nga gutlok nga atong gisalupan. Nahinumdum ka pa ba sa daplin sa baybayon? Diin daghan ang mga hapon nga atong gipalabay sa paggambalay sa atong ugma. Nahinumdum ka pa ba sa punuan sa mangga nga atong gipasilungan sa mga higayon na mahayag ang buwan? O akong pinangga, kung saon ko man kaha sa paghikalimot kanila. Adtong mga yugtua sa atong kagahapon daw ang mga matahumuhuni sa kinabuhi nga way puol pamatin. Usahay gani makaingon ako. Kung may mga pako pa lang ako ug makalupad sa makatulin sa hunahuna, kanunay untang magkatagbo ang atong mga paghandom diha sa gamayng kalibutan sa atong gugma nga nagtipig sa mga diamante sa kagahapon. Apan kining tanan ko sa lamang kasalimuang sa kalag na giuhaw sa iyong katangis. Wa diri ang daplin sa baybayon, ang punuan sa mangga. Kung sa gani kato'y giingon mo sa dihang nag-voting kita o sa diyan na kagabihin buwan. Di ba mingon ka man? Kung mahimo palang unta natong pugnan ng dagan sa panahon, wa na'y sama katahom sa kinabuhi kung wa na ko'y laing masudong gawas kanimo. Di ba maman ka na imong gisulti? Kung sa gani kato'y akong gituban, mingon ako, kung kapugnan pa lang ang dagan sa panahon, buot kung dili maputol ang atong paghubit sa katahom sa gugma, kaya naman diha ang atong kalipay ug himaya.